Okay, di ko katarog ko. Ano na kali? Wala malisa. Ikaw na. Ayun, ano yung ayamoy? Kilo na isa. Korta. Ano basa na no? Ano ba jig? Tira, natatabi mo? Panghatag. Kaji. Por 0. Out ka Jonathan Martinez. 5-0. Sulod. Sabay shot mo. 1-5. Terus. Gawang ko ang hindi. Ban, kedua na ban. Hey!
Balik ka yan lang. Sila Manggi. Ayo ke tahu dong. Ada na ako ah. Otro telo.
Bulls. Ay, ako sa gani. Kita kayo dito. Gitar na yan. Ayun siya. Wala kang cutter. Boys! Ay, bili ko ha? Kaya ka ba ba? Masuko, magkawats. Taman. Oh, pilit na inong gara. Wala, binaw ko ni mo. At mga... Ay, sige!